Mga pamalandong sa kaluoy ug gugma sa Dios nining panahon sa COVID-19. Ang Dios nung kaluoy ug gugma. Nining tuig nga nagsaulog ang atong nasod sa 500 years of Christianity, nagsagubang paghihapon kitang tanan sa COVID-19 virus. Wala pa mahunong ang pag-anto sa katawhan tungod nining maong sakit. Gani karon mibalik ang pagsaka sa mga kaso, lakip ang mga kamatayon nga nahiaguman sa uban. Ako naigo sa COVID-19 nga misangko sa akong pagkahospital. Sakit ug lisod ang maong kasinatian. Sa grasya sa Ginoo, naayo ako. Ug kadtong maong hitabo, nagdala ka nako sa lawom nga kaamguhan sa buhi nga Dios nga naglihok sa kalibutan karon. Bunga sa maong kasinatian, nakahimo akong mga pamalandong kabahin gayud sa kaluoy ug gugma sa Dios, taliwala nining panahon sa COVID-19. Kini gasa sa kahitasan, ug ako mapausanon apan malipayon nga mopaambit niini kaninyo nga gipahaom ko usab sa tema sa 500 years of Christianity, gifted to give. Sukad sa pagsugod pagkuyanap nining maong virus, ug bisan pa man sa mga quarantines ug lockdowns, gikan pa sa miaging tuig, alang kanako ang COVID-19, layo ragayod kaayo. Bisan pa man nga dihay higayon, nga usa nako kahigala, nga nagpuyo sa samang building dito sa CBCP, tungod sa COVID-19 complications, ug ako pagani mismo ang naghilog kaniya pipila ka adlaw sa wala pa siya mopanaw sa laing kinabuhi. Alang kanako ang COVID-19, layo ragihapon kaayo. Ug sa pagka-assign ako sa parokya ni San Narciso sa Konsolasyon, Cebu, ang pandemya nagpadayon, apan napugnan ang pagkuyanap niini. Ako na sinati ang hinay-hinay nga pagbangon o pagpaningkamot sa mga parokyano sa pagpuyo isip usa ka Kristohanong katilingban, usa ka simbahan nga nagsaulog sa mga liturhikanhon nga mga kalihukan ug naghimo og mga pastoral ug formation ng mga programa ug proyekto. Apan kining tanan na usab sa diha nga ang parokya naigo sa wala damha. Midaghan ang kaso ug dihay nangamatay ug ako mismo na biktima sa maong virus nga nakadala nako sa tambalanan sulod sa pipila ka adlaw. Buot na ko ipadayag sa sinugdanan, kadtong maong kasinatian, malisod man og sakit, taliwala sa pandemya sa COVID-19, naamguhan og nasinati nako ang kaluoy ug gugma sa Dios. Ang iyang buhing presensya nga naglihok sa kalibutan, sa akong kinabuhi, bisan dili takos. Sama sa daghan atong kaigsunan, nahimo akong biktima sa COVID-19, apan ang panalangin nga miabot sa akong kinabuhi, mawang lawom nga kaamguhan sa kaayo sa Ginoo, nga iyang panabang, anaa ug buhi niining kalibutan. Pinaagi nining mga pamalandong nga nanukad sa akong personal nga kasinatian sa COVID-19, mapaambit nako kaninyo ang akong sugilanon kabahin sa maanindot nga kamatuoran pagkamaayo sa Ginoo. Isugilon ko kini uban sa panghinaot nga unta nining panahon karon. Ato kining maalinggatan umasinati bisan pa man nga nagpatibabaw mao ang kalisod sa kinabuhi uban sa tinguha nga mawagtang naunta kining maong sakit nga maoy hinungdan sa mga kahingawa, kahadlok, kaguol kanatong tanan. Karon ang pagpanakod sa COVID-19 nahiaguma na bisan sa atong kabatan-unan, dili na lang ang mga idaran ug kadtong adunay mga comorbidities. Sa akong bahin, bisan sa akong pagkamahimat ngunon sa pagpuyo ug pangalagad sa parokya, natakdan lang gihapon ko sa maong virus. Ug tungod niini, ako nagantos ug sa parokya nga gialagaran, na lockdown ang simbahan ug kumbento ug pipila sa mga naglihok sa parokya napugos nga mag-isolate sa ilang kwarto. Nasira ang opisina sa parokya ug ang mga misa mibalik nga online na lang.
Apan akong ipaambit kaninyo, nga taliwala nining tanan, bisan sa hulga sa kinabuhi ug panginabuhi sa pipila ka mga parokyano, ang Dios wala gayud mubiya. Ako mituo gayud nga panahon sa kasakit ug kalisod, dili gyud kita pasagdan sa Ginoo, ug dili siya makalimot kanato kay siya maayo ug maluluyon. Kung ingon niini ang atong pagtuo, paglaom ug paghigugma sa Dios, makaharong kita sa pagsubang nining maong krisis uban sa laom nga kaamguhan sa Dios nung pagtagad ug pagpangga. Kini akong kasinatian ug may maanindot pa nga nahitabo. Akong nakita og nasayran na kining pagtuo ug paglaom sa maluluy-on ug mahigugmaon nga Dios gihambin sa daghang mga tao sa parokya nga nag-antos usab uban kanako. Daghan bisan sa kasakit nga ilang hiaguman, wala kawad-i silang pagtuo ug pagsalig sa langit ng Amahan. Kini nga mensahe ako gayon ipaambit kaninyo kay mahinungdanon kini sa atong pagpuyo nining malisod nga kahimtang karon. Mao nga sa umaabot nga mga episodes, ipaambit na ko kaninyo ang mga pamalandong kabahin sa maluluyon ug mahigugmaon nga Dios. Ug unsa ang imbitasyon sa atong kinabuhi. Kung unsa pa ang atong mahimo, karon bisan annaa pa ug dili pa nato masayran, kanusa ang katapusan nining pandemya. Akong panghinaot, na kini akong iyanong paambit, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, makadugang bisan diyutay man lamang sa atong pagtuo, paglaom o paghigugma sa Dios. Kinsa nga una og labaw sa tanan, naluoy og nahigugma kanato, bisan pa man nga aduna pa kitay tagsa-tagsa ka mga tinguha o mga pangamuyo nga nagpabilin nga wala pa'y katumanan. Kay ang gugma o grasya sa Ginoo paigo ragayon kanato. Ang atong pagtuo o pagsalig sa buhing Dios magdala ra gyapon kanato sa makahuluganon nga pagkinabuhi taliwala nining nag-antos nga kalibutan ubos sa iyang kanunay panalangin.